Wala gid ang laptop sila. Pugni na, pugni. Pugni. Grabe, mingawa ron, pre. Grabe, ito tambayanan dali ba, no? Hapit na tumuhurot ang tubig, diri kininom. May tada to ron. Uy, klase ba? Wapo, trip-trip, taro, no? Yan na lang, pre, oh. So, Wala tagulay ron. ha? Mga tagulay. Ah, mata mo gulay lapit. Magtanong mga estudyante diya. Ay, ka na di ano? Pwede bitaw, kaya ron natin, sunod na pa ito ba? Ano lang? Sige, mga walang tagulay para natin paniuto niya ba? Tara. Natiyag plano sa amaw, eh. Ah, dali niyo, eh. Ano na, Deb? Gusto ni tao? Pare tungkoy man yun. Ha? Usan nanak diri mo may klase ron. Pre, tungkoy! Pare tungkoy. Una, napas mo na po. Pagbuang. Kung laha. Puto pa ni mana. Pare tungkoy! Tura. Kamu may nang mga classmate kong mananang. Pre. Nagunsan mo diri ah. Tukar repot pre. Tukay na mo ka ba? Mo diri ah. Lagaag may diri no kay o may klase ka no kung saan diri no. Gali. Ipul mo ka. Eskwela, oy. Sa eskwela nga, ulit klase ron. Oy, klase rin ka ron no. Wadi klase ron nga no man. Absinot man ka. O, nang di ka kabalo. Teachers Day man karon. Ay, yan nila lang. Tuwig lang sa mga mungwatag, kuhan, gulay-gulay dire, aba. Gulay-gulay. Gani, sabay lang sa mo ah. Buwan, Eh. yung uniform. Ay, alam. Wala, ramang kadiri, ah. Ula-ula, raman ka. Uniform, bambuang. Waday klase. Ay, uniform ni mga pamaestro, man ang uniform. Estudyante man ka. Kapoy hupo, oy. Ang nga, oy. Tara. Sila. Langan kina siya ba niya. Magmuha pa to kay watay pinudturon. Ang nga, no. Wadi klase ron. Klase. Lagay no. Sagod. Di ba, Bro. tanong kalendar? Pre, di dapit ang kwan, pre. Kaya kakuhaan na to gulay ba, buwing. Sige, tayo lakaw ni. Diri dapita. Mangita ta sa saunan, tuta. Na ba diya sa unahan? Narito na no. Tara. Tara. Tara, oy. Pre. Kita na, pre. Kita na, Kada ba, Sa mga nanoktok da. Biscuit. Dong Beans man na. Si Sir Dong Beans. Yate, dulo na to ta. Nagunsa man na dire, wa man kay klase. Ambot kayo na sa diriya. Klase karon. Dulo na to. Apo ta, basi naginlo sa room niya. Kisa, ito na naman na din tuwan na. Sir Dong Ben. Sir Dong Beans. Uy! Sir. Gentlemen. Sir Dong Beans. Nandito din. Lah. Ay. Hoy, dagdag buhay ni Sir Dong Ben. Nagulo sa ka diri, sir nga. May klase ron, sir. Sululor, wala skilahan. Oh, musulod tami. Ya wala man di klase ron. Wala may liabe lagi. Lalala, mag-liabe diha. Na. La, may yabi Isa rin ba dire. Ayan, beri, sir. May klase ron. Ano naman ka diri, Kisa ba nagpabilhan sa yabi day? Likaw to no. Wala ko yabi, oy. Wala be ko gapon no. Absent ko. Grindar ako dire para abot ba. Wala ba na alabot nga. Kalasmet. Na, patay na Wala ron. may klase May ron, sir. klase ron. Adto, mga diri, Ano ka na, sir? Kung tulod-lo gani ko. Balata, dilire no. Kalam mo kung tulod-laan. Wala kay klase, no? Sir, no? Sige, no. Wala di mo nag-meeting gapon eh, nga uli klase. Kalabalo lagi magulalay klase. Kalam mo nag... Militeng galapon. Na, kami may Ini arabi suruh diri ako man toy abre, maestra diri. Wala man sila gapon, sir. Ako raman po wakay eskwela ng grupo, ha? Wala man siguro kagi. Oy. O ba siguro kagi pahibalo si mo ang principal siguro nga may klase ron? Gani. No? Buang. Watson. no? Alabsen mo gapon oy. May bantog ra. Antog ra. Mamaora mong tungkoy, sir ba? Sino kay, sir? Gani, dili ka Oh, mo kalendar. to nag-uniform. Para sa mga gilipon, sir. May klase. Larias na may. Parehas mo uniform lagi sir. Nga Oh, na pa uniform. estudyante man eh. Dahil kinaligan kay ko niya, no? Mantok Prias, may uniform. Ang nga, oy. Likaw lagi ito nagdalala sa suluse no. Nga, nabilin man sa bala susi, sir. Ang nga, oy. Nah, saong na ron pagsulod. Patay. Patay na, mag-away na, patay na, mag-away na ron. Bagay na ron. Suluse, dalala ni mo. Wala gid ang laptop nila. Ala. Ang nga, Bagay na. dalawan nila. Pugni na, pugni. Pugni.